ang mga pagbasa karong simanahuna, magpahinumdom kanato kung unsa ang angayan nga kinaiya nga atong pagahuptan sa atong pagpadayon pagpuyo nining kalibutana. Og kinahanglan nga pahinumduman kanunay ang atong kaugalingon nga dili ta magpadala sa kalibutan. Og dili po ta motugot nga ang unsay naa sa kalibutan maoy muhulma sa atong hunahuna ug mga batasan. Hinunua, kita unta mao'y maghatag og influensya sa kalibutan aron ang kalibutan muhaom sa kabubuton sa atong langitnong Amahan. Ug tungod niini nabati ninyo sa Ebanghelyo karong adlaw nga giingnan kita sa Ginoo pag maluluyon kamo sama ngang atong langitnong Amahan maluluyon. O gikan niini giingnan kita nga dili ta maghukom. Kinahanglang mapasayloon kita o kinahanglan usab nga magmanggihatagon kita. Ngano nga maumani ang ipasunod sa atong Ginoo sumala sa Ebanghelyo kay matud pa ang sukdanan nga atong gamiton alang sa uban mauman usab ang sukdanan nga gamiton sa Dios ngari kanato. Ug matud pa mas higpit pagayod ang Dios kung siya ang maghukom kanato. Ug tungod niini kinahanglan di ay nga sa atong kinabuhi matag karon og unya dili ta maghusga. Kay ang Dios mipadala sa iyang anak aron pagluwas, dili aron paghukom. And that is our character gyud unta nga dili ta maghukom kundi it is our character to save one another. How? Pray. Tudluan aron sila makakat-on sa angayan nga pagabuhaton. Ikaduha, matod pa sa Ebanghelyo, kinahanglang magmapasayloon kita. If we can forgive our brothers and sisters, God can easily forgive our sins. Mo na nga niining panahon sa Kwaresma, hinumdumi ang Dios nag-auhag kanato nga maghinusol kita og mobiya sa atong mga sala. Apan kun dili ta makapasaylo sa nakasala kanato, lisod putang pasayloon sa Ginoo. Ikatulo, ang Kwaresma nagpahinumdom kanato nga there are 3 pillars nga atong pagabuhaton. Kana mao ang pagpuasa, pagampo ug ang paghatag og limos. Ug matod pa sa gospel, pagmanggihatagon. Ug ang Dios magmanggihatagon usab kaninyo. Ug hinumdumi pakapinan pagayod ang unsay imong nahatag. So nganong magtinihik man kita sa pagpaambit, sa pagpanghatag, nga ang Dios magpadayon man siya sa iyang pagkamanggihatagon. Ug matod pa, pakapinan. So kung nakahatag ka og ingon ani kadako, mas dako pa ang ihatag sa Dios diha kanimo. Ug kini ang makahatod kanato sa kabulahanan. Dili ta maghusga, hinunua iampo nato sila. Mapasayloon kita ug ang Dios mopasaylo kanato. Magmanggihatagon kita ug ang Dios muhatag og mas daghan pa kaysa gihatag kanato. Manindog palihog.